Nakakaon na ba kamo og balian? Usa kini kamatang sa shellfish nga makuha sa laod. Usa kini sa lami ang pagkaon ug uban pa nga inyong matilawan dinha sa Pascos Kapitulyo. Tara, ato kining tilawan. Pinaagi ning report. Sa unang tan-aw murag talaba, apan mas dagko kini og bayanan nga gikan pas Islas Bantayan. Ang uno dinhi may pagka-brown kun maluto na. Simple lang ang pagluto sa balian. Steam lang o kadtong kaugalingong tubig nga mugawas kung ibutang na sa kaldero. Lami kay daw timplado ng daan. Dili sa yun ang pagkuha nini kay saumon pa kinislawod. Lakip na ang scallops nga kinahanusab. Isod ko no, sulti pa nila, buhis-buhay ko na kay compressor man, mag-compressor sila. Aso sa Lao mo gini. samtang di magpawahig kining manok Bisaya sa dumanhog nga lamian tungod sa ilang mga sagol nga dili kuno ikatugan. Syempre, nausab ang litson, baboy sa talisay nga hilabihan kalami ug kagumkom nga panit. Naay barbecue sa lasyan nga paboritos tanan ug mga prutas usab ug utanon gikan sa kalungsuran. Sama ning dagkong sili o bell pepper gikan sa uslob nga murag imported apan dinhi gipatubo o giani. Layo siya kay ang iyang purpose is di man siya pang kuan pura panakot bitaw sa mga karne kung dili kuan siya para salad. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitan, Disdak.